So hello guys, maadjong gabi kaninjong tanang Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa mga tawo nga asa kipanglagpot sa Ginoo. Maadjong gabi ninyo. Unja karon guys, uy. Delikado po ring ahang munupad guys kay murag mulupad jud taod-taod. So guys, nakita mo jud nato. Uy, Ginoo ko, nilupad ka ng kurtina. Makamanay kulto Ginoo ko. Bitaw guys, naata karon sa bahay ni naipailit ko naman guys. Nagpasalamat ko sa Ginoo guys kay niabot ko aning safety kay pila pod ka oras binaktas ni Kuya Ren, jani abot pa mo ko dari pod guys noon pod kaloyas Ginoo. Unja agang background karon murag nakita mo jud nato nga nindot ka adto tong background na ipapay peng orange ni o peng. Orange or na po sila ipail ko kurtina wa mo jud ang bahay guys kay murag nakurat kapag abot. Uy, pagsud na og guys. Kalami ba silang bahay guys? Uy, ngana. So taod-taod, alam mo po may isuroy sa ilang bahay, kaya nindot po ka dyan, alam magpakita ninyo ilang bahay, kaya nindot ka dyan, mura dyan resulta sa lunes YouTube. Adi di ay, di resulta di ay. Mani resulta sa mga tao nga kugihan o mga tao nga interesado anang mga butanga. Basta ikaw guys, interesado ka ng butanga, lami dyan imuhang paminaw sa imong kinabuhi, kaya marag pa, angat-angaton pag karidyo po, basta kinabuhi ron. So nagpasalamat ko dari ni Renato Kilaton sa ija. Apong kuan guys, ijang kuan YouTube channel is Renato Kilaton. I-search naman ninyo guys, mugawas na ijang channel. So nagpasalamat ko ni guys kay ija kong welcome kay ugma guys, atong atangan pud ugma guys kay naning kakayan taon pud miing taon guys ni Renato Kilaton kay nitujo ko ari silang bahay guys kay ani ko matug karon gagabi una unta walay pahitabo. Ginoo kina pag abot dali sa siyang bata ni Renato Kilaton kasi yung huy, Ginoo ko na ko ni kulto. Ay, kulto. Kaya ng kulto guys, naman nas Mindanao si John. I hope guys, untay when I kulto sa gabi. Kay, imagine ang first time guys, nga matawag sa ilang bahay, nga nindot ka adyo. Manamusuwal po tas ilang sofa kintahay na. Kamalang sofa, nindot ka adyo ng sofa. Mukuktit yug, lamig ka adyo. Anta guys, nituyo ko ani guys og tuog kay og mas kadlawon mga 4 AM siguro mo sa Zoom og mas buntag kay magkuha may mag-claim mi sa pita card unta ugma guys gihan mi sa Ginoo nga walay panghitabo Ginoo ko. Kay lisod po nindang isa ratong kinabuhi ron guys jag kuha ang tis Ginoo ko martita. Di ta iring guys kuha ang diretso manang magampo ta kanunay guys nga magiyat tas Ginoo unja ugma pod guys tabangi magampo nga unta safety mismong pagbiyahe unta walay kakulian. Kung manamon tay kakulian guys, hanap mong ginagmay ra, man ginagko kayo ginagmay. Okay ra ka dyan, madag smart pag ginagko Ginoo ko, may kasulbad na solusyon. Manang ginagmay ra unta among pangitabo ugma guys or kahilang. Hay pangitabo. Kakulian ra ay guys, ugma sa among pitakard unta gamay ra pud ba unja. Napoy mo tabang na ugma sa usa ani pagkuha ning pitakard nga na. Unja karon guys, ang ipakita ninyo ang view diri sa ilang bahay kay nindot pud ka adyo kay nakurat pud ko kay masami na nagilang mga tiles. Ako masami na lang bongbong. Ako. Unja man na guys at matuog ko darig sa jo. Hay matuog sa jo. Ani ko matuog karon gabi una kay ugma maglarga mi sa jo buntag. Alam man po pakita ninyo sa next vlog guys, ang vlog tomorrow unta safety lagi mi nga na mapagbidahi. So karon na Miss Byrie Renato Kilaton so mao ni iyang mga atabs ka adyo ang kauban guys na. Hi. Naapon ni sila YouTube channel guys, si Raymark and Patrick Vlogs. Ilahang kuan sa YouTube channel. Ay inyo ha, dahil mo muna no. Si pangalan mo si Christine and Marian Vlogs pug ilaha guys. Kaya may mga kugihan po rin mga bata guys kay paning kakay po rin mga kwarta rin ko no. Ganahan po sila mga bata guys kay interesado sila sa mga butang nga ganahan po mo. Na murag kan po sila guys na interesting sila sa amo ang pag-vlog mga mga kuan man mga kwarta man di ay ni ato ni tigom-tigomon kay kwarta naman dai ni man sila guys ang mga pag-umangkon sila po ning ranan ato Kilato nakan kaadyo mga po niyang bunso nga babae si Mary Joy B. Kilaton. Kuya po nila guys kay pana word kilat kuhaan ang Sean ay kuhaan ang yon kilat grabe jud kumpiyansa po ta silang mga pilugat kay kusgan kaadyo ning tinggawas ning mga September Kilaton grabe no lamig ilang mga apelyido pa lang guys bungga na kaadyo. Unja amo itor sa ilang balay guys na man ilang sofa area lamig kay ilang bungga ilang bahay guys murag wa junis amua guys aga amua kay lantay-lantay ra man pug amua mga butangan ra og kanang kawajan okay na fresh air mabrigaba ka malapot-lapot taghangin. So man ilang sofa guys nice kaadyo ilang bahay pod guys. So hamak ilang TV lagi wa man yung TV kibalhin ko silang kwarto guys sa gilang TV kay kanik po mga bata ni Renato Kilaton mga ulit pog TV.
mga bata ang ko adyan to palabig tanaw TV kay makabulok na Ginoo ko. Dito magpalabig tanaw TV guys, mga especially sa mga bata kay makabulok po na sidya. Diyan lang so lagi nindot ka adyo guys ja. Kanis rin nato kilaton guys kay nindot po ni sa pagkahintang sa una kay nilansar ni siya og barangay councilor kagawad unsa ba day nilansar og kapitan mayor sa Dentes Pilipinas ay wadi ay kuna di ay sa di ay provincial of the Philippines, province of Bohol mo sa ba man siya guys. Uy gwapo pa sila to kilaton guys pagagamay guys ang ipakita ninyo. A few moments later. Uy, nara guys, karabing gwapo rin nato kilaton guys. Si John Maclaro pasensya sa cellphone guys kay big bo raman po ni. Pinunitan na kilid na grabe rin nato kilaton kagwapo kayo upna smile papagitang ngipon. Ginoo ko si Honorable Renato D. Kilaton. Unsa ka nang dini niya? Duka-duka? Unsa ning dini mo nato kilaton? No, ni tingog amang suring ng tagiyan ni. So si Honorable Renato D. Kilaton, Barangay Councilor. So nilansar siya sa una day guys, og Barangay Councilor. Og nilansar po sa kagawad sa una. Grabe dun yung tawhan nakaguhin na kadyo. Uy, daghan na ni kwarta sa una day. Karon ko realize guys nga kugihan na ng tawanan nilansar po siya kagawad sa una day since 2010 pa man siguro ni. Na 2010 pa. Uy, Ginoo ko guys, grasya na pud lain guys kay gitawag na pud tag-iyas man ni balay nga manihapon na kuno Ginoo. Oy, diya si Inday. Sa pangalan mo day? Ha? Nakanagan mga tawhan Ginoo ko malabos kamera. Di man ko mamaak siin. Nanagan sila guys, mato mga ig-agaw nga sa pinakagwapa pud to, mga ig-agaw mga sider pud na diri. So kung gitawag na ko sa tag-isa kay manihapon na kuno. Kasi pangalan mo ate Garrett na sa ate Garrett pud mo sa kamera. Si hi. Na si Ate Garrett guys. Patawa mo siya seryoso mo po. Na si Ate Garrett ang pinakagwapa nga nagagaw. Basta nitagalan ko na mo pintos diha. So my name is Kitchen guys, kay manihapon ako. Oy. Mo na yung kitchen guys, pero ki-insertan siguro po majuhon guro na lamig nga kay tuyok po guys ha. Musuway na guys ha. Ay makaon ako nami guys. So mo na ilang kuan kay kitchen pero mo sila na humang gamitan nila kay marag improve lat kasi subang bimla lang masiyar. So unsa laman tiwason nato ang ato ang pagtortor kay manihapon pa kuno ni. So among kauban si hindagan man guys, dili ko maaksiin. Uy guys, nakurat jud ko guys pagawas na. Huy mura mag ako'y kinatapukan na ni guys kay marag sikat-sikat tagagamay gano. Na ang maig-ago dari guys ang lula kinakusgan tiguwang pero kusog pa mo labyog. Kani si Ja. Na kani si Ate Garrett. Tarag pamilya ni Kirat na taga na nagkukuha. Hoy! Pag-agdag po mo diha. Nanagda na din sila guys. Nagkuban si ay! Agatong kuan kinakusgan sa puro 4 nga. Isa ba na siya? Uy! Usa nakalimot naman ko. Dili! Usa ba tuig ko ni ate? Nakalimot naman ko guys. Chairman? Oh, chairman of the board. Puro 4 si ate kuan. Kalimot mo ko sa bangan. Ate Genevieve di ay yung mga anak. So, nakaito mo tas kamera guys. Pasensya na. Nakaito mo. So, manihapon ko namin guys. Mauwapot na guys. Kay, ang sila nang gilingkod kami magikaon. Lainap bud. Kitang tanan magikaon. Tada ni. So, karon guys. Busog na kayo sa Kuya Renz. So, salamat po sa naghanda sa pagkaon. Din na i-mention ang name guys. Kinamit na sa Kilaton family. So, lami pa bilang sudan guys kay taong pod nga ki bawo kung sa pudto kay nami ka sa mga busog ko pastiyan. So pasalamat ko na guys nga unta daghang blessings pala ba silang kinabuhi o daghan pang grasya sa ilang mo silang kinabuhi. So murag dahil sa ko mag-end guys kay muna matag tour sa ilang bahay o share silang pamilya kung sa ilang pangibuhat din nila. So mag shout out sa day ko ni ate ko karon guys na search na niyang name si shout out ni ma'am or miss unsa pa diha gwapa kaadto ni Luisa Talisik. Hello ma'am Luisa Talisik, daghang salamat sa imong comment. Bisig kuan na yang comment mubo pero touch kayo sa heart kay ning us-us ang heart sa ang utok. Charot. So daghang salamat nimo ma'am Luis Talisik. God bless sa imong pamilya, sa imong kinabuhi. Daghang grasya mo sa imong kinabuhi. So mora man siguro to guys. So daghang salamat. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Especially sa mga Bisaya karon nga nagtubo-tubo pa silang kinabuhi sa mga vlogger. Support each other guys. Ug especially ni Renato Kilaton sa iyang YouTube channel ni Florme Bulan at Rivers, mga Bisaya sila ni Chris TV, Chan Vlogs ba to? Pareho kog support nila guys, ug support rin ahong
YouTube channel. So, daghang salamat guys og unta na enjoy mo karon sa atong vlog karon nga nata sa bayan ng Renato Kilaton. Na issue progress na ay kulto ko diri sa guys. Kunang libot ang mga hadlok guys ta may tay Ginoo. Nga na ba dai ko hawid nagpuspusa sila guys. Naisog sila. So mga to guys, daghang salamat og abangan na to guys sa next vlog or videos sa pagkuha sa atuang land bank kintahay account kung makuha ba pud nila yung ugma. So daghang salamat, see you for the next vlog. Bye bye.